mayong buntag sa mga nabuntagan. Aniya na siya ang mga mamamarang karong buntaga. Ako ang gibarang. Ako ang mamamarang. Nakaon ako. Wala man eh. Di mo na siya manghustisyan eh. Aniya na ang iyong tagapagbalita sa oras nito. Aniya na ang mga angkor yung tagapagbalita nga gipanghapak og durian. Ako ang nahulugan. Ako detong gibusdakan. Uy, ano yun? Ako ang pangit. Ako ang mas pangit. Ako si Kapitan Lode. Ako si Tita Beauty. Ano mga laman loob sa itong mga balita? O ang mga patikulon sa itong mga balita. Ato aga. At siya gani ko. Sport. Ay, dili. Kung ano sa to isa. Luto di ay ka. Ma. Ubol-ubol siya kong balita. O kakato ang balitang sport. O ganyan na ato ang balitang batikulon. Kapitan Lodi, Taiwan, dili Thailand nga po daw kuno ang bisitahon sa mga LGBT community. Kundili Taiwan. Taiwan na po. Kabulog ko sa sunod. Unsa? Philippines? Atangan na to na. Sige daw. Sa itong ubol-ubol sa itong balita. Break dancer. Plano nilang i-appeal sa 2024 Olympics. Daog ang Philippines sana. O ganyan lang ato ang balita karuan sa ato ang batikulon. Taiwan, dili Thailand na karon ang bisitahon year 2019 sa mga LGBT community. Kay mas nauna pang nag-aproba ang Taiwan sa kanilang ginaitawag nga same-sex marriage. Marriage? Yeah, marriage. Sila na karon no una dito pwede na magpakasal dito sa ilahang lugar. Sa Taiwan. Yes, legal sa ilahang proseso ang kaning magkuan na kaning mag-adapt ang mga LGBT community og ba ng mga bata. Wa na daghang kuskus balungos. Kabulog ko sa sunod, anak. Unsa? Taito. Awala ko Paggamay, taitan. Wag na ko. Taito. Practical ludi. Taiwan man to. Taiwan gani. Sunod na, Taito. Tai 3. Tai 3, Tai 4, Tai 5. Karon pa na ako nag-gets. Bugo Tama no? Taiwan, Taito. Mauna mga kabarangay. Ay, Kapitan Lodi. Malakaw ta dito magpakasal ta duha. Magpakasal? Oo. Ay, kabalaka. O, nga Di naman. na kinanglang pakasal. Nga naman. Tagaan na kang pakaw. Isok-sok si mong lubot. Basta sa Ay, Tarong di ka napaka. matagbaw. Ay, napaka. O nga na. Atong ubol-ubol sa atong balita. Sige. Breakdancing. Plano nila i-appeal sa Olympics 2024. Plano karon sa organizer sa Paris sa 2024 Olympic bilang sporting events ang breakdancing. Usama gud ni siya sa upat sa kanang nga torneo nga appeal na ni siya sa surfing, climbing o skateboarding. So pasabot niya na, daog na pirmi ang Philippines. Ilan ang istadihan. Depende, kinapoy itong mga negro mayo po ane. Mo breakdance. International Olympic Committee, nga ilang planuhan gyud daw, ilang istadihan. Ang giingon nga sport sa ilang plano nga desisyon karong December 2020. Wow! Karong nga... Ikaw, Kap, kabalo mo po kamubuak? Buak? Pataka. Sa buak, breakdancing akong... Breakdancing, di amin akong buakon. Buakon? Gusto kang buak.
ayaw, Labay ko ning mga gamit na rin. Ayaw ka, kaya kasama tang listor, anak ka. Ayaw, anak. Huwag ko'y labot. Huwag ko'y labot ka. Ha? O siya may gusto. Ayaw na lagi ba? mabukod Ayaw ako, ba? mabukod. Hoy! Wala, duha na mo na buwak. Ayaw pag anak, kapitan. Uy, nasunod ka. Ano nga? Sulti anti ka. Sa man. Apil kong breakdancing sa una. Oo, kusog lagi kang mabuak lagi. O, apil kong breakdancing sa una. Unsa ka mga breakdancing na? Ha, kanang kuan man na, kanang unsa itukod naman- ang tail, itutuyok ang ulo. Oo. Wala na sila siya ko. Kailangan lahat tanan lawas nimo mo nihok. Di, ang akong itukod lahi, Unsa imong ginatukod? dila. Kami na kung tabadido ito. Dila pa lang na. Dapat ka na po di apil wala tabi ka na ano ba? O siya na lang ka, kung taba dito ako ikuan. Ha? Di na sila magkinalag grinder. Tuyok na. Breakdancer siya na. Kaya ako matumba kong motor. Ang akong ginatukod, ang akong dila. Dila? Grabe pagkakapno. Di ba lahiman imong ginatukod? Lahi. Imong naong. Akong aping. Wapa na yun ang hubag si imong naong. Lifetime ano na siya? Lifetime achievement. Ay, nako. Gipasa na ako ni ka, buhay mo kuha. Ay, makuha. Okay, yun. Giparapol na ako dahil nakadaog. Di mo claim na. Ano na, sports. Gilas, Pilipinas. Daog! Oy, daog, congratulations. daog. Lalimang kang gitambakan. Sa Gilas, Pilipinas, ang FIBA World Cup. Sa FIBA World Cup, gitambakan sa Gilas, Pilipinas, ang Qatar. Daog ang Gilas sa score na 84 unya 46. Uy! Ang Qatar, wa katunga. Kalayo ba? Usa ba na hinungdan nila ang mga dagko man ang mga Qatar, mga tagas wala sila. Katunga, pero dako kay lamang. Dako kay katunga gud ang lamang. Tunga. Hapit tunga. Hapit tunga. Mauna, pero padong na nas tunga. Pero mas lami kung Naas tunga. Pero mas lami ang naas likod, Kap. Ha? Mas lami ang naas likod. Kanay imong pagkabayo. Ayaw na po kong damay-damayan. Try good, Kap. Ha? Try good. Di ko. Ganun man. Naikamungkay mo gawas. Ay, sa mga kabarangay na to, no? Ingon ang pag-asa ato ang nagyong maramdaman ang El Nino. Ha? Gahapon init kayo, no? Init kaayo. Labi na kong adlaw. Sunod-sunod ang sunog karon. Labi na ninyo akong tapad rin. Sig init kayo, wag ligo-ligo. Di ba mo pwede maligo ron ka? Pag ilantan man, kuno sa daig ka. Bisa pag-uwihila natin, yung ka maligo. Anya na ato nga. Last to, luto. Sa to ang 2-digit gabi eh. 2917. Uy, 29-17. 3-digit gabi eh. 795. 795. Ato ang 6-digit gabi eh. Hala. 525. 5-0. Hoy, 525. Ay, pabli na. Taka lang ka. Taka lang. Asa? 5 paminaw lagi. 525 5-2-5. 088. Wala na. 0-8-8. Mo ikaw pataka. Ikaw ha. Asa de imong huna-huna ha? Nasa imo ha. Ha? Nasa imo ha. Pwes, tanggaw na ka mo. Ay, gasakit ang akong oo. Asa nga ulo? Ay, mabright na siguro ko an. So kung di ko sakit yung ulo, bugo. Parehas na Kap, sakit akong ulo, Kap. Sakit akong ulo. Awa na, age na na. Aniyan na, og mo ka ng mga nagbagang nga mga naong, imo pa'y naong karong orasya. Ako si Kapitan Loni. Ako si Tita Beauty. Ako ang pangit. Ako ang mas pangit. Bay ka, uy. Bye ka pod. Balita Lamig.
This song is brought to you by Kreml S. Para sa sakit ng tiyan dahil sa hyperacidity, mag-Kreml S na. Bimeg. Pag tuloy-tuloy ang Bimeg Premium, tuloy-tuloy ang kita. Rexedol Forte. Paspas